Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw, mga higala no sa mga lunes. Kapit sa 28 na bulan sa Hulyo 2025. Kamusta mga suki na tos kanginan at mga suki tigpanumay? Sagya po kami ng hinaot nga nakamus may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-ubad na mga higala. Alas sa doon katag ng tulumanon ang Isyu sa Masa. Live ta dinis 90.7 Love Radio. Siyempre pa, madungog o makita na mga higala sa tuang FB Live ang Isyu sa Masa June Bersamin. Basta mga suki na ito sa kanginan, mga suki tigpanubay, wa ba mo pamauli sa mga isyu sulod sa weekend. Daghan mga higalang mga katikalan na ito ang hataga pagtangad sulod sa duwa katagna na itong panag-ubad-ubad. Sa ito ang mga kasimanwa karon din sa mga kaprobinsyahan nini sa Davao Region. Karabot sa ito ang pagsibya ni ining mga oras. Maayong buntag na lamang kanatong tanan. Sabi na sa mga taga-dakbayan sa Davao, good morning. Mga ka-ISM na to, maayo nga buntag. O sa tanan mga nagsubay sa to ang Facebook Live, maayong aga kanatong tanan. Ipila sa to ang mga isgutanan karong buntaga mga higala. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte gibasura na sa Korte Suprema in bank. House Speaker Romualdez dili makadawat, nag-motion for reconsideration. Isyu sa masa. Isyu sa masa. State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. karong adlaw gilaumang puro tikal tungod sa kakulang sa mga konkreto nga mga plano o walay proyekto nga nahimo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. PNP Chief General Nicolas Torre gitoyo og schedule ang ilang boxing match ni Mayor Baste. Kay nakahiring di ay nga mularga ang mayor paingon ngadto sa Singapore. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang pag-angkon sa asawa sa negosyanteng namatay sa cocaine overdose Paulo Tantoco. Nga naggamitan sila og droga nga mag-asawa, gidudahan nga adunay gusto lang tabunan nga taga Malacañang. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kalaguan pa may gala, may magalangkom sa tuwa panaguban. Panagkuyog, ini sa programang Isyu sa Masa. Alang ato sa mga nagsubay sa tuang FB Live, paki-like and share lang. Unya, pasupot lang inyuhang mga komento, no? Ang inyuhang mga greetings, dini mga igala sa tuang programa nga Isyu sa Masa. Ayan, oo. No problem. Okay? No? Ato ang mga suki din dapita sa kini nga Katalunan Grande. Ayan sayo pa kayo naglanog-lanog. Ato din na mga igalang kini nga istasyon. Si Joey Moderno Juarez, may buntag din na. Noel Recentes, may buntag. Inko Bimben, ayan, mayo pong buntag. Tanaw mi, diri dapita sa Kabunbon, Malabug. Pakibato District ata ni, may buntag kanatong tanan. Alright, why paglangay mga igala.
Daritso ta sa mga isgutanan karong buntaga. Kay holiday raw karon kay impeachment impeachment naman. Kini mga higalang State of the Nation address sa ato aga presidente. Pero naobertikan ang sona mga higala aning pagkabasura sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Daghang mga sidebar issues ani mga kaigsuunan. Una dinhi kaning motion for reconsideration nga giduso ni Tambaloslos mga higala kay di makadawat. Siguro sa yang una-una dako siya mga higala o gasto unya mabasura lang. Wa gyapoy polos pareha gyapon sa People's Initiative nga dako siya og kining gasto pagkahuman mabasura lang gyapon, di ba? So di gyud siya makadawat naning kamot. Now ang kongresista nga crusader against sa mga Duterte nga si Leila de Lima mga higala pagkabalo niya nga nabasura ang impeachment nagkutab-kutab dayon. Iya dayon mga higalang gibirahan ang Supreme Court nga nag-apil-apil ani mga higalang political process. Paghiman-hima nangayo raw pasaylo. Nangayo og pasaylo na apilon tana mga higala. Kaning istorya may tungod aning ground sa pagkabasura. Nindot ni no. Medyo may pagka-academic mga higala ang ato ang istorya ani unya. Kaning gitawag nila og reconsideration nga gipangayo karon ni Tambaloslos atong sayron kung naa pa ba ni luna mga higala because ang Supreme Court is the final arbiter for all legal issues. Ang Supreme Court na wa na ilain mga higala. Wala na ilain. Labaw na nga dili pwede ng mga nag-abogado din sa Congress o sa Senado. Nga wa manggali makakuha bisag usa ka subject mga higala sa abogasya. Di ba? Apelo nato mga higala sa paghisgot kaning giistorya pod ni Supreme Court Chief Justice Marvick Yunin nga walay conviction walay acquittal nga naitabo. Muna ang mga pagklaro mga higala. Because the dismissal was based on the technicality on the issue of jurisdiction. Ayan, klaro na siya mga kaigsuunan. O siyempre pa, ang dakong issue dinhi, ato tong panungtan ang istorya ni Congresswoman de Lima mga higala, ngano nga mag-apil-apil ang Supreme Court, aning impeachment, nga political man dili man daw ni legal issue mga higala. Sa iyang pagtuo pero ato aning klarohon. Victor Radasa Sinya, good morning din na Ma'am Elsa Kyutso. Maayong buntag sa iyo pagkaayo nakapasupot mga kaigsunan sa ilahang kining mga pagtimbaya. Yan, no? So naho na to kaning istorya nganong nabasura. Base sa kini mga higalang desisyon sa korte. As expected, no? Sa ato adiring programa sa isyu sa masa, ato naman ang giklaro ang the possibility nga ma-dismiss ang impeachment. Dili na mga higala makaabot sa Senado, dili makasugod ang Senado tungod mga higala sa simple nga teknikalidad sa jurisdiction. Ang jurisdiction is a legal issue. Whether or not the tribunal has the jurisdiction to hear and decide this complaint. Muna ang legal issue mga higala. It cannot be a political issue. It is a legal issue. Dinha nagkamali. O mukhang taron siya, Congressman Leila de Lima, saan ako nagkamali? Diyan ka nagkamali, Congresswoman. Kay abogada ka. Dapat nakabalo ka kung dili madawat sa imuhang konsensya. Kay lahi gyud ang imuhang political leaning, dapat nagpakahilom ka na lang unta, di pa ka madudahan nga nahimo kang ignorante sa balaod, nga abogada man unta ka, nahimo kang DOJ secretary kaniadto, di ba? Why? Because ang jurisdiction mga higala is a legal issue. Again,
The issue is whether or not the tribunal, referring to the impeachment tribunal, impeachment court, has the jurisdiction over this impeachment complaint. Now, ang depensa mga higala nag-allege nga walay jurisdiction because technicality, it violates the one-year bar rule and it did not observe the so-called due process of law. The law that hears before it condemns and proceeds inquiry and render judgment only after trial. So, wala na ma-observe mga higala sa mga congressman. Worst, tungod kay naapay na silipan si Senador Marcoleta nga pwede mga priso ang mga congressman nga nipirma mga higala sa 4th impeachment complaint tungod kay wala di ay mga higala mabasa nila o wa nila masabti ang nahisgutan nga impeachment complaint. Now, unsay basis ni Senador Marcoleta nga pwede sila mapriso? Ang basis mga higala nga naa dito under oath nga nakabasa sila o nakasabot sila sa ilahang gipirmahan nga impeachment complaint batok sa Vice Presidente, and only to find out mga higala nga nagkurom na sa ito, gipangtigom sila, gipapainit, kahuman, gipanghatagag tag 150 million allegedly, wala nila mabasa. O kahuman, nag-oath ka, under oath, nga niingon ka nga imong nabasa o imong nasabtan. Sa mga pagpasabot ni Senador Marcoleta, that is perjury. Perjury. So, pwede mga priso ng mga congressman na pastilan. Ani yung trabaho ng mga palpak. Now, sa makadagkang higayon, ato na nang ginabalik-balik din ni mga higala nga na-violate ang 1-year bar rule. Why? Because they initiated the first impeachment complaint December 2. Kahuman, giusman nila na po ang second impeachment complaint December 4. Naana po impeachment complaint December 19. Pagkahuman, naana po impeachment complaint December 5. Now, kaning first, second, o third, wala ni mga higala. Tawag na to assail ang kining iyaha mga higalang legalidad. Kaya wa man ni masaka ngadto, wa man ni nila gigamit sa pagsaka ngadto mga higala paingon sa Senado. Ang February 5 man nga 4th impeachment complaint, mao mga higalay ilang gisaka ngadto. So mao ni ang question mga higala sa depensa. Ang 1-year bar rule. Dili naman na kinahanglan mga higala nga magpresentar ka og ebidensya. Why? Ang mga Supreme Court tan-awo na lang na. Kung kanus gi-initiate ang impeachment, pila ka buok, mao na lang na tan-awon mga kaigsuunan. Same accuse, mao na lang na tan-awon. Kung naana, maingon na ng Supreme Court, yes, it violates the constitutional provision prohibiting aning 1-year bar rule or kini mga higalang gitawag na to provision on 1-year bar rule. Onya, wala pag due process kay wa tagai mga higala og chance ang Vice Presidente nga mapaminaw ang iyahang side mga kaigsunan, no? Di ba sa prosecution tagaan pamanggani ang kining accuse ug chance mga higala nga mo reply, mo answer mga kaigsuunan. Di ba? Una, desisyonan kung naabay ground nga i-elevate ngadto sa korte. Ingon na supposedly ang proseso. Pero gidaritso nila mga higalag, pirma, ang impeachment complaint, gisaka diretso nila. So na-violate ang due process. And violating this due process mga higala is fatal under the democratic process. Di ba? Kay mauni ang pinaka-backbone mga kaigsuunan sa ato ang sistemang demokratikanhon. Due process. Una ka, kuhaan o katungod sa imong kinabuhi. Katungod sa imuhang
kini nga propriedad, katungod sa imuhang asawa, katungod sa imuhang bana, kinahanglan mo agig due process katungod sa imuhang ugangan. Kinahanglan mahibaw-an nato nganong kinahanglang hikawan ka anang naisgutang mga katungod. Di ba? O wala na siya mga higala, dili na ta demokrasya. So, ingon ana ka importante ang due process. Siguro, sa una-una sa mga congressman nga ni pirma diretso way basa-basa, way pagsabot sa kining impeachment complaint. Doon ka na sa Senate magpaliwanag. Dili man na mao ang giingon mga igalas malaon. Kay dinha pa lang sa level dapat na ay conduct nga investigation. Kahuman timbang-timbangon kung kinahanglan ba mo stand for trial ang accused. Subot pa sabot, kinahanglan, nakabasa ka, nakasabot ka anang impeachment complaint. Mo na ginaingon na karon ni Senador Rodante Marcoleta nga daghan sa mga congressman posibleng mapriso kay nig-ingon sila under oath, nakabasa sila, nakasabot, but only to find out later on, niangko ng pipila, nga wa nila nabasahi, wa sila makasabot. Yung sama niyo pagsabot, o wa ni mo nabasahan. Dapat, it takes time for you to read para masabtan ni mo. Di ba? Nagay-uban, sige nagbalik-balik o basa, wa gyapon mga higala nakasabot. How much more, ikaw nga wa makabasa, niya nakasabot na hinuon ka. Di ba? Maunay na kong katawanan. Now, maunay rason nga nung gidismiss. Na-violate ang 1-year bar rule o labaw sa tanan walay due process. So, naapay tayo mga higala nga maka-file sila usab sa 2026 after 1 year. Pero, ilahang sigurohon nga dapat ma-observe ang due process. Ang pangutana din kinsa pa may congressman nga mo pirmaan na labi na nga sipa na pag-ayo ang trust o popularity rating karon ni Vice President Sara Duterte. Mao na din karon, ni sipa nag-ayo niya ikaw. Gusto ka mapildi ka sa imuang distrito na ay mudagan din na magpa-endorse sa Vice President mga higala. Mo'y makalaban nimo. Dili na lang gyud ka. Dili na lang gyud ka magpaatik-atik din na. So mao nay repercussions mga higala aning itabua. Dili na makakuha og samang numero si tambalos-los mga higala. Bisan pag iyang himuon nag 200 million ang bayad. Di na makakuha og numero. Dili na maglisod na gyud. Ilabi na karon kay naa na po'y mga congressman nga misungag sa iya. Sama pananglit ni Cebu 5th District Congressman Frasco. Nga nisungag na pod kang tambalos-los mga higala. So, bura na ron inagtais kanding ang kongreso. Magbulag-bulag na sila nila. Di ba? Mao na ang ako ang ginaingon. Importante mga higala kaini nga desisyon. Make or break ni. No? Ilabi na sa mga gitawag na to support. Nga to kang Vice President Inday Sara Duterte. Unyang taon-taon, atong istoryahan ning istorya ni Leila de Lima mga higala nga nung nag-apil-apil ning Supreme Court ani nga political process man. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.
Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa samtang 11 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, na ay lain-lain mga higalang reaksyon ang mga tao paggawas sa resulta mga higala or decision sa Supreme Court aning impeachment complaint batok kang Inday Sara. No? Ang mga nakabalo ang mga tao nga wala makabalo sa balaod o sa proseso sa impeachment. Na surprise. Huy, na-dismiss di ay. Na surprise kay grabe gud ang propaganda aning mga congressman mga higala nga sigig ingon nga makumbikto gyud si Sara gyud. Karon diya pa lang sa level mga higala sa question of jurisdiction, dismiss na. So, ang wala makabalos balaod og sa proseso na surprise, ang mga nakabalo pero dili makadawat mga kaigsuunan, nagpabuang-buang ang mga panuhak. Nagpabuang-buang. Pero ang mga nakabalo sa proseso o sa balaod, maunay giingon nato mga higalag, alam na dis. Alam na dis. Nakabalo na ta og unsay paingnan ana mga higala. Dili kay tagna lang. Di ba? Nakabalo na tag-usay kapalaran na ng impeachment. Diri mismo sa to ang programa. Kita'y una nagbunyag ana nga dead on arrival na no? Pag-abot sa Senado. Now, karon kani si Soto, mao na po ni ang tambaloslos di second mga kaigsuunan. Si Lacson ang tambaloslos di third. Kay gusto gyud nila mag-impeachment. Paunsa may tabo ang impeachment kung walay jurisdiction ang kining Senado, ang impeachment court. Di ba? Naanay korte daw nga nahimo, mo na kinahanglan mag-impeachment, obligado ba? Nga mahitabo gyud ang impeachment tungod kay nakakonvene na mga higala ang mga senador as an impeachment court. Dili man siguro. Kaya ang ilahang rason, nakakonvene na anay korte, kinahanglan matrial na para may bawa ng ebidensya para makabalo ang mga Pilipino. Pagkaugok na lang yun mga higala. Maone opisyal nga wala na gani mga higala makataak og law school. Wa pa gyud mag-research. Wa pa gyud mag-research. So, diyan nimo makita mga bay. Wala gyud ning mga tawhana ni. Jugok yun pag-abot aning mga isyuha. Ngano mo proceed ka man nga ang kininga na isgutang kaso wala may jurisdiction ang impeachment court. Mura kong ordinaryong korte. Imorong ingnon ang judge. Judge, desisyonin na judge. Kaya napailan ko ng kasuwa judge, desisyonin na. Moingon ang judge, usaon ako pag-decide ana nga wala man ko'y jurisdiction niingon ang Korte Suprema. Kung mag-render ko og decision ana, mahimo gyapong null and void because that is in excess or lack of jurisdiction. Mahimo pa kong ignorance of the law. Defying the order of the highest court of the land. Tanaw ra gud na asa ning utukan ni. O lagi nang ingon nila nga aning mga kuan, mga active sa social media, mao nay resulta diyon basta ang politiko makadaog lag tikas. Mao lagi daw na, Pero ako, dako nang isgutanan, tulubago na ni George Garcia ng iyahang trabaho nga iya nang gi-chupi na dinhang mga machine kanang eleksyon. Trabaho na niya, siya na manubag ana kay ipadisbarba po na siya. Ang ato din yung mga kaigsuunan. Paunsa ka makaproceed kung wala kay jurisdiction? Di ba? May mag-uyab na, kay bisag wala gikasal, pwede na nimo dumug-dumugon basta mo sugot lang. Dili man ingon ana mga higala. Ang issue din is legal. Na ay legal issue, although political siya tungod kay impeachment, pero na ay legal issue nga dapat i-resolve para magkaalaman kung naabay jurisdiction mga higala ang tribunal to proceed to hear and decide the impeachment complaint because naa mga higalay legal issue
nga gi-question ang depensa. Ang impeachment court, mga higala, or impeachment complaint is not immune from judicial intervention or judicial scrutiny if legal issue arises. Maunay klaro nga pagkaistorya din ha. Dili siya immune. Moingong kakaroon nga political process man ni immune ni dili pwede mag-apil-apil ang Supreme Court ani because this is not a legal issue. This is a political issue. Yes, tama ka. Pero sa anang political nga issue na ay kaakibat nga legal issue nga dapat marsulba una sa kining Korte Suprema. Una ta makaingon o maka-decide ang Senado kung mo-proceed ba sila o dili. Gimo naman sa Senado nga after pag-file ana mag-convene. O nag-convene sila. Di ba? Nag-convene man sila. Ang problema karon ilang huwaton. Because the resolution, the decision of the Supreme Court is a condition precedent, mga higala, to their action. Nag-agad ang ilang action sa decision sa Supreme Court. Kaya may nga Supreme Court, pariyaan eh. Ha? Ningulo Supreme Court na yes, dismiss kay na ay violation sa 1-year bar rule o issue sa due process. Karon og ni-proceed na mga higala ng impeachment court, nagasto na po ng mga witnesses o uban pang mga gasto din ha, mga higala. Imo na pong dipagasto ang gobyerno, may tagkwarta na ng Tambalos-Los, kwarta na ni Bongbong Marcos o ni Lisa Araneta. Dili man na kwarta nila, kwarta man na sa mga Pilipino. Imo na ipaproceed karon, nagasto-gasto. Ha? Naglangay-langay mga higala o kwarta. I mean, naglangay-langay o panahon, nagsayang-sayang o kwarta. Ay, sabi na, binuang na. O karon, ningon na Supreme Court, dili pwede na makaproceed because there is a legal issue. If you want to proceed, wait 2026. Paghimo og bag-o nga complaint. Sa 2026. Paghimo og bag-o nga complaint. Ang dami yun, kanang mulutsar yun. Kumbinsiya yun ang imuha mga kaubang congressman nga mo pirma og usab. So, mauna ang mensahe din ha. So, tama ang Senado, mga higala. Dili man pwede nga, separate and distinct ang gahom sa kining Senado o sa kining Supreme Court. Tinuod na sila. Separate department, equal footing, pero pag-abot sa legal issue, walain mga higalang final arbiter di Supreme Court. And again, ang Supreme Court, ang impeachment complaint, dili mga higala immune from judicial inquiry and intervention, especially when legal issue arises. Why? Because that is part and parcel of the so-called expanded power of the Supreme Court to inquire whether or not there is a violation of the Constitution. Kisa man mo resolve ana karon. Kung naay question, mga higala, whether or not na ang mga kaigsuunay violation sa Constitution. Di ba ang Supreme Court? Dili man na pwede i-resolve din na sa Congress. Dili man na pwede i-resolve, mga higala, sa tribunal. Now, ang kining kuan, House of Representatives, wa po makasabot sa ilahang trabaho. Ang ilahang tanaw sa impeachment process upon the constitution of the impeachment tribunal, ilahang tanaw, equal footing lang gihapon sila sa mga senador. Dili na once na convene na mga higala ang kining gitawag natong Senate as an impeachment court, kurti na sila. Kamo prosecution, dili mo pariha. Pwede mo kasabaan sa korte, pwede mo i-overrule sa korte, kay korte na. Dili na parihaan ng magpanday og balaod nga equal footing mo. Na ay version mo din na po'y version ang Congress, kung di magkasinabot, bycam, iyon anang may tabok. Pero atong gisgutan din is impeachment. Pag impeachment, korte ang Senado, ang House of Representatives, prosecutor, dili mo equal footing. Pwede mo kasabaan sa mga senador. Pwede mo ipang-overrule ang inyuhang mga motion o inyuhang ipang-dismiss ng inyuhang kung saan inyuha din ang mga pleadings inyo din na. Di ba?
So, daghang mga congressman ang wala makasabot. O kani pong mga NPA nga mga congressman, kung maoy imong paistoryahon, magbuwa-buwa pong baba, labi na kining wa makabalo mga galas balaod. Ha? Ingon dayon nga, kung ano na sa taong bayan, kanang offense na sa taong bayan na gustong malaman kung ano ba talaga katotoo yung 125 million na ninakaw sa Vice Presidente. Tanawa ra gud pagkahanggaw mga igala. Unsaon na aron nimo pag-open kung ang proseso, ang pinakapunuan din na anay problema. Ha? Na anay problema ang daan. So, asa man taron din magsugod? Di mo sabtan ba? Mga si Leila de Lima, nagbula-bula na yung baba mga igala pagkabalo niyang na-dismiss na ang impeachment. Iya na yung gitira ang Supreme Court. Gibatikos niya mga igala. Ha? Sa kahadlok nga madisbar, nagpagawas dayon og kining apology. No? Nagpagawas dayon mga igala og apology. Nangayog pa saylo ngadto sa Supreme Court. Tanawa ra gud na. Di mailhan na siyang pagka-reckless, pagka-tactless mga higala. Dili nimo pwede i-criticize ang desisyon sa kataas-taasang hukuman as final arbiter mga kaigsuunan. Tungod kay kung unsa ang giingon sa Supreme Court, mauna siya ang balaod, tungod kay mauna siya ang interpretasyon sa balaod. Taod-taod, ato ni balikan. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Balik ta mga igala, dinhi sa ito panagkuyog sa programa ang Issue sa masa sa 90.7 Love Radio. Mas nidaghan na itong mga listener, mas nidaghan man po na nga ito ang commercial din Engineer Dante. Oy, good morning dahil din Kang Ma'am May Ann Labs, mayong buntag. Si Vice Kapitan E.L. Kinsay, good morning. Arnold Bugas, mayong buntag. Apila po diri sa may Matina Crossing kay nagmonitor ang radyo. Oo. Anya, morning John, Minaw, watching me dinhi sa may Punta Dumalag, Matina. Davao City, galanog-lanog ka dinhi. May buntag po din ni Stephanie sa may Matina Dumalag. Si Tati Saldoa Rodrigo, good morning. Listening from Tagakpan. Roel Senior Diaz, mayong buntag, naglanog-lanog imong programa sa may Lumikad Compound, Maa. Si Jesse Bahinting, dapita sa may Lisada Turil, mayong buntag. Rolando Aviles, good morning. Minaw, dapita sa may Bato Turil. Si Ma'am Maricel Plaza, Humawan, may buntag din na Ma'am Nits Mion Tanusay. Si Ray Caumings, magulang ni Champions Derby sa ICAP. Dako-dako ganig bahin siguro. Si Kuya John Cordoba. Welcome back, Kuya John Bers. Good morning to you and to all your listeners. Pwede ka pa shout out kay Kuya Alan Abais. Uy, naminaw din si Kuya Alan Abais diya sa XFM sa tuwa. Thank you din na Kuya Alan. Si Jesnel Salaom, may buntag. Naminaw po, didapita sa may Kapalong og nagtanaw sa kining FB. Og sa tanang mga newsroom nga nag-monitor sa to ang programa din maayong buntag niya din Salamat yung kaayo sa inyo ang tiwala din sa Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Okay. Juvenal Burgos, amping kanunay. Okay, daghan na ra ba kaayo rong na HIV? Juvenal Burgos. Si Rowena Rodriguez, good morning. Watching and listening while nagabiyahe. Oy, salamat amping mo din
Si G.R. Modede Sabido diya sa may Newtown o ang iyang papa nga si Roger. O ang mga nakatambay ron nga mga taxi din na sa Newtown, mayong buntag ninyo. Alright, 26 minutos na nakalabay, human ang alas 7 sa buntag. Now, diritaan ni mga higalang Sekretary Leila de Lima, no? Nga bura mga higala gikigwa, pagawas sa kining order sa Supreme Court dismissing the impeachment complaint, no? Batok sa Vice Presidente. Iya dayong gibatikos, iya dayong gitira ang mga justices sa Supreme Court nga nag-apil-apil ni ining political process o niya kuan na daw na kining intervention na daw sa political department nga wa day labot dapat mga higala ang Supreme Court tungod kay ang Supreme Court sa mga isyong legal ra kuno. Tama ba si De Lima mga higala sa iyahang gipanulti? Ang tubag mali. Nahimo siya mga higalang ignorante sa balaod bisag abogada siya. Gikataw-an siya mga higala sa third year law student. Gikataw-an siya sa third year law student. Nakabasa, nakadungog sa iyahang istorya. Kaya kanang third year god, procedure naman ang mga subject ana. Mga procedural na ang subject ana. Criminal, administrative, civil procedure, naanatan dia pati sa kining kuan labor, no? Kanang third year procedure ang mga subject. Fourth year review na siya mga higala. First year o second year substantive law na, no? Naa din ang tinaktakay sa mga estudyante kung makalahos ka ba gyud og dili. Now, atong balikan. Ang giingon ni Leila de Lima, di mag-apil-apil dapat ang Supreme Court because ang impeachment is a political process. Sa daghan ng mga Supreme Court ruling mga higala, wa pay labot din hang gitudlo sa akadem, una ka makahuman og law school. Nga ang Supreme Court dili mga higala pwede nga imuhang babagan sa pag-inquire kung naa mga higalay mo tumaw nga mga legal issue. Dili pwede nimo pugngan ang Supreme Court nga mo take cognizance pag naa mga higalay mo butho nga legal issue bisan pa og political process na. Especially if the allegation is a violation mga higala in contravention, in violation of the 1987 Constitution. Tanawon yun na sa Supreme Court. Why? Because the Supreme Court is the final arbiter. In terms of confusion, pertaining to the interpretation of the law, kanang one-year bar rule, unsa gi interpretation ana? Supreme Court naghapon ang pwede mo interpret. Kitang tanan pwede man mo interpret, but our interpretation is only good para sa mga marites. Wala siya mga higalay force of law. But the interpretation of the Supreme Court form part of our legal system because ang buot ipasabot ana, that is the meaning of that law. That is the meaning of that provision kung mo tingog ang Supreme Court. So, ang issue is legal whether or not the one-year bar rule was violated. So, that is legal issue. Supreme Court ang mag-resolve. Pahingon ng Supreme Court, yes, it violated. Dili lang ka na, pati ang due process na violate. Sa mga congressman when they instituted this impeachment complaint. So, how can this Senate tribunal mga higala proceed nga diha palang daan, patay naman dahil ng impeachment complaint? Wait until 2026. Paghimo na po mo bag-o nga impeachment complaint, pero sureburan ninyo, di naman mabiolate siguro ana ang one-year bar rule, pero siguraduhan ninyo nga na ay due process nga na-observe, una na ninyo i-file ngadto sa Senado. Naingon si Justice Yunin, ang ato ang Chief Justice mga higala, nga wala may dismissal nga naitabo, wala po'y acquittal. Exactly correct. No?
because there was no judging on the merits. Ang gidesisyonan lang sa Supreme Court ang issue sa jurisdiction. The technical part, mga higala, nga gi-raise sa depensa. Nga oy dili pwede makaproceed kay walay jurisdiction ang Senado. So, nag-inquire on ang kini mga higala ng Korte Suprema kung tinuod ba ng allegation. Ingon Korte Suprema, tinuod. So, wala mga higala presentation of evidence nga nahitabo tungod kay ang bugtong isyong gi-resolve sa Supreme Court, wala mga higala mag-trial ang Supreme Court. Ang gi-resolve sa Supreme Court, ang issue lang kung dinuod ba nga naay violation sa due process o kini mga higalang jurisdiction. So, mo lang niingon si Justice Leonin nga wala ma-acquit si Inday Sara. Pwede pa niyo siya pailag kaso. O, wala po siya ma-convict. Nga di na siya mamahimong makadagan sa 2028. Ang ilang gi-resolve ang legal issue lang. No? Part lang na siya mga higala sa impeachment. Okay, naamang ko uban, may ingon wa pagay kasamit og ebidensya, gidismiss na yon. That is a very wrong apprehension mga kaigsuunan. Kay wala may gihimo. Kay kung himo sa Supreme Court ang pagtaral, dinha na ma-violate sa Supreme Court. Kay dapat ang magtaral sa impeachment, mag-require, magpresentar og ebidensya ang impeachment court man, ang mga senador man. Dili man ang Supreme Court. Now, kung himuon na sa Supreme Court, ayan, may crisis na. Pero ang gi-resolve sa Supreme Court, ang part lang nga involve ang legal issue. Wala mang hilabot ang Supreme Court sa merito mga higala sa mga ebidensya nga diin ang dunay jurisdiction ang Senado. Mao na klaro din ang istorya. O sa may inyo problema? File a motion for reconsideration or wait 2016 and institute inyo impeachment complaint. Kay dili na ma-violate ang 1-year bar rule ana. Pero ang problema, napabakahay mga congressman nga mo perma. Nga perte namang sipa mga higala karon sa trust and popularity rating sa ato ang Vice Presidente. Now, speaking of motion for reconsideration, actually, and usually, ang Supreme Court mga higala, dili na mo entertain og motion for reconsideration. Ilabi na sa mga kaso nga kanang ilahang na desisyonan nga miagi og trial by merits. Pero kani teknikalidad lang man ang gi-resolve sa Supreme Court. Ay ang Supreme Court sige. Pwede pa mo, di ba? Ingon tong spokesperson nga babae sa Supreme Court, pwede pa without prejudice to file a motion for reconsideration. Kanus aba usabon sa Supreme Court ang ilahang desisyon. Actually, ginalimang kaani mahigala 0-13 o 13-0. 13 ang ni buto nga nakabayulit yun. Walay ni ingon nga justice sa Supreme Court nga wala na bayulit mga higala sa mga congressman ang 1-year bar rule o ang due process. Sa laktod, tanang justices, dili na basta-basta, tanang justices, ningon nga na-violate yun ang 1-year bar rule o ang due process. Now, nganong kinahanglan, nganong importante ni siya mga higala, na amanggoy in-bank decision, nga dili mga higala, unanimous siya, majority. Wala, unanimous. Majority. Pero dili all out ang ni uyon. Dili tanan, dili all out ang nag-uyon. Majority lang. Pero kani mga higala, all justices ni uyon. Karon magfile kag motion for reconsideration kinsa may justice nga muusab sa iyahang previous decision, especially without presenting a new evidence that might change the first decision. Di ba? Wala. 13 kabuok, puro niingon. Nga, puro nag-thumbs up sa dismissal mga higala.
O niya, mupile ka og reconsideration, nangiyawat ka nga mausab. Kinsa man ron, among aning tracing nga moingon nga usabon ko lang niya ako ang desisyon. Oh. Bisa pag naay duha tulo din na di gyapon mo daog because ang gihisgutan diri sa inbank mga higala is majority, unanimous. Kung ikaw lang usa, that is only good for dissenting opinion ang imuhang decision. Oh. Pero kini mga higala, 13 kabuok, way duha-duha, nagdeklara aning impeachment complaint nga gitawag nato mga kaigsuunag unconstitutional. So, patining motion for reconsideration ni Tambaloslos mga kaigsuunan, wala na ning kabuhay-buhay. Kay bisag usa ka justice sa Supreme Court, wala gyud muuyon anang ilahang ginahuna-huna. Supak ang 13 ka mga justices mga higala sa Korte Suprema. No? Tanang division sa Korte Suprema, mga judges o justices, wala muuyon sa ilaha mga higala nga trabaho. So, kanang giingon nila nga motion for reconsideration, wala na naylo na mga kaigsuunan. Now, kaning istorya aning mga NPA nga mga congressman, no? Ilang ginapalutaw ba nga kaning desisyon sa Supreme Court makakuan daw ni sa mga tao, makawala daw ni og pagsalig dinha sa ato ang judiciary, sa ato ang judicial system. Ano makawa magpagsalig? Kay gidaritso daw dismiss, wa daw moagi mga higala og trial tanaw ro pagkahanggaw. Nagtimay ha nga wa kasabot. Dili mag-trial sa impeachment ang Supreme Court. Kay ang pag-trial anang impeachment complaint, trabaho na sa mga Senate juror dito sa impeachment court. Ang Korte Suprema, dili pwede mo himo ana. Di ba? Kaya kung himo na sa Korte Suprema, ilan ang gihimo ang trabaho sa impeachment court. Bawal na siya. Dili na pwede. Ang gina-resolve lang sa Supreme Court, legal issue lang anang impeachment complaint. Dili mismo ang impeachment complaint ang ilang giresolve. But in effect, na-resolbar whether or not mapadayon ba na ang kanang impeachment tungod kay jurisdiction ang ilahang gidesisyonan nga diin do na sila mga higalay, obligasyon o katungod nga mohimo sa ingon. Because that is illegal issue. Magtaral-taral dito ang mga senador kahuman wala man di ay sila jurisdiction mga higala. Tanawar na. Inyo lang gihimong gunggong. That is makiri. Sa part mga higala sa to ang judicial system. Inyo hang giyabag. Taud-taud, balik ta malamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Magandang umaga po at live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na nga ang taya ng ating panahon ngayong Lunes, July 28, 2025. Unahin muna po natin ang inilabas na thunderstorm advisory, dito particular na dito sa may National Capital Region at sa Central Luzon at Calabarzon. Makikita po natin makararanas ng mga pag-ulan mula katamtaman hanggang sa malakas sa mga pag-ulan ang ilang bahagi ng Bataan, Pampanga at Tarlac, gayon din ang ilang bahagi ng Zambales. At nakararanas din po yung bandang central part ng Zambales ng mga moderate to heavy rains. Ito po ay dulot ng mga thunderstorms na dala ng hanging habagat. Usually nga yung habagat, nagdadala ito ng mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi o minsan pa nga hanggang sa madaling araw. At para makita po natin ang lahat ng mga thunderstorm advisories at mga rainfall information kasama yung mga general flood advisories, maaari po tayong bumisita sa panahon.gov.ph. Makikita nyo po nakamapa sa ating buong bansa yung mga warnings na nilalabas ng ating ahensya.
Samantala naman sa ating latest satellite images, makikita po natin patuloy pa rin yung pag-iral ng southwest monsoon o habagat, partikular na nga dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon na makararanas at patuloy na makararanas ng maulap na kalangitan at magdadala pa rin ng mga malalakas hanggang malalakas sa mga pag-ulan, yung area ng Ilocos Region, Bataan, Zambales at gayon din ilang bahagi ng Cordillera. Ang nilalabing bahagi ng Luzon, makararanas naman ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Makikita po ninyo dito sa may area ng Visayas, maging ilang bahagi ng Mimaropa, itong Palawan at itong Mindanao. Generally fair weather pero posible pa rin yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Wala tayong minomonitor na low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility, bagamat nandyan pa rin po yung una, no, yung bagyong si Komay, no, na pinangalanan po nating Emong na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Nandyan pa rin po siya at nakikita po natin posibleng patuloy itong kikilos pa sa may area po pakanluran patungo sa may bahagi ng China. Samantala naman, yung Typhoon Krosa, na nasa labas din po ng Philippine Area of Responsibility ay hindi natin inaasahang papasok pa ng PAR at papalayo na sa ating bansa. Gayunpaman, itong dalawang weather systems nito ay maaari pa rin patuloy na maghatak o maka-impluwensya sa habagat. Kaya yung area po ng western section ng Luzon, asahan pa rin natin the next coming days, magpapatuloy pa rin yung mga tsansa ng hanggang malalakas na mga pag-ulan. Samantala, wala tayong minomonitor na low pressure area nga po sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, ngayong araw po ay State of the Nation address ng ating Pangulo at inaasahan natin malaki pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan hanggang malalakas ng mga pag-ulan base sa inilabas nating weather advisory. Partikular na nga sa Ilocos Region, particular na po dito sa Zambales at sa Bataan. Sa Metro Manila, kung saan nga gaganapin ang zona ng ating Pangulo, generally ay maulap pa rin yung kalangitan sa araw na ito na may mga light to moderate rains. Mas malaki po yung tsansa ng mga pag-ulan hanggang sa kumisay malalakas sa mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. At ngayong araw nga po, inaasahan pa rin natin malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Ay yung concentrated po yung mas malaking tsansa ng mga pag-ulan sa western section ng Luzon, yung area nga ng Ilocos Region, Zambales, Bataan, maging itong area ng Occidental Mindoro, posible pa rin yung mga pag-ulan. At kasama rin po dyan yung Cordillera Administrative Region. Ang nalalabing bahagi naman ng Luzon, yung area po ng Bicol Region, generally mas fair weather po yung mararanasan pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura natin sa Lawag, 26 to 30 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 20 degrees Celsius. Sa area ng Tuguegarao, 25 to 32 degrees Celsius. Ang Metro Manila naman, 25 to 29 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 23 to 28 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 26 to 32 degrees Celsius. Dumako tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Makikita po natin dito sa area ng Palawan, mga isolated rain showers and thunderstorms ang mararanasan. Yung agwat ng temperatura dito sa may area ng Calayan Islands, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 24 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman po ng Kabisayaan, mga isolated rain showers and thunderstorms din ang mararanasan sa hapon hanggang sa gabi. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 27 to 34 degrees Celsius. Habang ang malaking bahagi po ng Mindanao, medyo mainit na panahon yung mararanasan, bagamat posible din yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Makikita po natin yung agwat ng temperatura sa Zamboanga, umaabot hanggang 25 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 34 degrees Celsius. Habang sa Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Sa lagay po ng ating karagatan, makikita po natin wala po tayong nakataas na gale warning. Bagamat sa may extreme northern Luzon, medyo maalon yung karagatan. Posible po in the coming days, kung magpapatuloy itong malakas na mga pag-alon, ay maglabas po tayo ng gale warning. Habang dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, moderate to rough o katamtaman hanggang sa maalon yung karagatan. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, banayad hanggang sa katamtaman yung magiging kondisyon ng ating karagatan. Mag-ingat po, no, lalo na yung mga maliliit na mga sakyang pandagat pag may thunderstorms, kung minsan po nagpapalakas siya ng alon ng ating karagatan. Samantala, ito po yung ating outlook in the next 4 days. Makikita po natin magpapatuloy yung mga malalakas na mga pag-ulan, partikular na nga sa may kanlurang bahagi ng Luzon, ang area po ng Ilocos Region, Bataan at Zambales. Maaari din magpatuloy itong hanggang malalakas na mga pag-ulan pagdating ng Wednesday to Friday, lalo nga sa pagkilos pa rin ng dalawang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Posible pa rin makaapekto to sa hanging habagat.
Partikular na yung area ng Ilocos Region, Cordillera at maging sa may area ng Cagayan Valley Region. Habang ang nalalabing bahagi ng ating bansa, the coming days, mababawasan na po yung mga pag-ulan. Mas makikita na natin ang haring araw dito sa may area ng Luzon. Habang ang Visayas at Mindanao, asahan pa rin po yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Base rin sa pinakahuling datos natin, ngayong linggo medyo maliit yung tsansa na may mabuong bagyo pa sa loob ng Philippine Area of Responsibility. But pwede pa rin po magbago itong ating outlook, kaya lagi po tayong mag-update at tumutok tayo dito sa Pag-asa, particular na po sa mga update natin 5 a.m. at 5 p.m. every day. Samantalang ang araw ay sisikat, ganap na 5:38 ng umaga at lulubog, ganap na 6:27 ng gabi. At muli po, sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook at sa ating YouTube channel. At para sa mas komprehensibo at mas marami pang update sa lagay ng ating panahon, maaari tayong pumunta sa ating website pag-asa.doc.gov.ph at para makita din natin lahat po ng mga warnings natin, maaari tayong pumunta sa panahon.gov.ph. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Have a blessed week po sa ating lahat. Maraming salamat po. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na magkala din sa ito para kuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. 47 minutos na nikalabay human ang alas 7 sa buntag. Sa gapon ka muna minaw, din sa 90.7 Love Radio. O sa ito ay Facebook Live ang Issue sa Masa June Bersamin. Now, dito mga higala, aning istorya ni General Torre o ni Mayor Basti. Kay usan ni mga higala ka istorya sa kanang joke. Kay gigamitan gihapon ni General Torre ang mga Pilipino aning styles pamulis. Wa man ko moingon nga tanang pulis na gamit ani pero pulis man gud ang nagpauso. Munang ang mga tao moingon nga pamulis ng style, kanang budol-budol mga higala, kanang mga mambudulay din ha. Siguro ang nagtudlo ana pulis, di ba? Kay wata mo na nga mao ni ang trabaho sa tanang pulis, pero siguro nga nung makapangutana ta nga nung ingon sila nga pinulis man na nga style, unsa na ibot pasabot ana nga negative ang connotation man ana. Siguro naay pulis nga naghimo ani, sila ang una na diskubrihan nga naghimo og mga ingon ani mga higala nga style. Muna nga maingon sila nga kanang style ni Torre karon pinulis na. Unsa day style ni Torre dyan? Iyang gihagad na pod si Mayor Basti, kay gihagad daw siya og sumbagay. Iya dayong gidali-dali mga higala og schedule og Domingo. O nya, nagpabutang na siya boxing ring dito, kay boxing match sa gigid ko no, kay Domingo gyud. Taon-taon, be. Kajut lang kayo. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na magkala din sa 90.7 Love Radio. Samtang 50 minutos na nikalabay human ang alas 7 sa buntag. Apasumpay mga higala, ani nga tong isgutan nga boxing match ni General Torre o ni Mayor Basti. Nag-mention ta kaganiha nga gi-applyan ni General Torre og pinulis ang mga Pilipino. Iya ang gipasulod sa bulsa ang mga Pilipino. Nganuman, kay ang panuhak nga PNP chief nakabalo na di ay siya nga si Mayor Basti mularga og Domingo wa dis Pilipinas kay muadto sa Singapore. Kay nananghid si Mayor Basti kan John Vic Rimulya nga naa po didto mga higala sa Rizal Stadium. Mao di ay si
General Torre na ningon karong Domingo ta. Bagay kay nakabalo na di ang panuhak nga wala diri si Mayor Basti. Unya iya dayon gipalupok nga nanalaw si Mayor Basti, siya ang daog by default. Wa gyud siya mahadlok, didto gyud siya, nag-ilis siya. Kahuman ang nananaw matud pang General Fillmore Escobar, iya harap pong mga pulis gipugos didto paadtog pasuot og sibilya. Iyahang gibudol na pod ang mga Pilipino. Haron marlihis lang ang problema sa mga Pilipino nga giatubang dili mapangitaan ang kasamtangang gobyerno ug labaw sa tanan mugawas nga isog siya, hawd siya. Tikal ba? Tikal. Tikal gyapon. Ang nasa utok ni General Torre, tikal gyapon. Paunsa man ko makatikal ani. Ngutana siguro niingon siguro John Vic Remulla, mula ka man na rong Domingo. Ischedule na to Domingo para sure ball nga di gyud makasipot na si Basti. Ischedule na to Domingo. Kaman di siya makasipot, ingnon dayon na to nga nanalaw. Daog kapirmi. Muna giingon sa mga tao nga pinulis nga style gihapon. Oy, 68th birthday ni Kagawad Rene P. Benito. Oy, happy birthday ni mo ni Kagawad. O sa tanan mga nagsaulog silang adlaw natawan karong adlaw. Happy birthday na lang sa kaninyong tanan. Ay kumbiraron des Kagawad, ihawron dia baka siguro. Alright. Dirita mga igala atong balikan. Mao ni giingon sa mga tao nga nagpinulis na pod ning ato ang kagwa nga PNP chief. Kay nakabalo na niya siyang daan nga wala diri si Mayor Basti anang Domingo kay naanay ticket na nanghid na sa DILG nga mag-leave kay muadtog Singapore. Mao nga iya ning schedule na yung Domingo. Siya rin gabuot-buot og schedule Domingo, patao na siya dito og boxing ring. Iya na yung gipampugos ang mga pulis niya nga moadto dito magsibilyan lang para dili halata. Karon nilik man na may mga pulis nilik ingon nga gipampugos mi ni Torre dito pasibilyanon lang mi para daghang mo tan-aw dito. O niya boxing dayon siya dito. Nya mingon dayon nga nanalaw si Basti. Wa mo anhi diri sa Rizal Stadium schedule mi Domingo. Siya po gabuot-buot mga igalag schedule. Tanawa ra gud pagkahanggaw na lang yun mga igala. Now, ang implication ani, kaning pagkatikalon mga higala o kaning isyo nga buot lang nila tabunan nga why nahimo ang gobyerno karon aning mga problema. Labi na kining problema sa mga nabahaan. Ngano man. Kay kung tinud-anay pa ng pakigsumbagay ni ni General Torre kang Basti, magkuha sila o organizer. Schedule, ikaw Mayor Basti, ano siyang bakante, ikaw General Torre, ano siyang bakante makakapirme. Basig sa sunod, og mingon si Mayor Basti, karon, kailangan ko diri. Sige, mingon na po siya, dili ko, kay busy ko, wala. Matay, kaning lawasan ni, maigo ni sa kinumo ni Mayor Basti mga igala kung di man lagi mulahos ang kinumos buko-buko burag buktot gyud siguro habto. Diri na gyud ta makakitag PNP chief mga igala. Nga magtapok ang gusok sa lubot. Sa kadako sa kinumo dako kay tao si Mayor Basti og maigo ni mga igala sa 1-2 combination bisag walop lang. Burag magtapok gyud ang gusok sa lubot. Ni General Torre mga higala di maabtanig 12 rounds. Paita. Magtapok yun ang gusok sa lubot. So, gusto siguro niya nga i-appeal ni og mention mga higala ni President Bongbong Marcos da Jr. karong adlaw sa Suna ang ilahang boxing match. Siguro po usa sa iyahang tumo. Niya si Lacson ingon po nga praktisado daw si Torre daw. Sampag kagkapila ka, sampag kada adlaw kaga practice. Ngano man si Mayor Basti, wa po ba na nag-workout? Stamina ana nga. Surper man na, grabe nag-stamina.
Oh, kanang tubig mga higala kanang mga players tubig, mga triathlon, swimmer, kuyaw kay nag-stamina. Dagko kay na sila heart. No kanang hasta ilang mga lungs, praktisado. Dili lang ng ilahang mga kamot og tiil. Kuyaw na sila kanang mga surfer niya, naga-gym pa, naga-boxing pa. Na, ug magunita na si General Torre og puson siya ni Mayor Basti. Sidlit gyud ang iyang igit ug ang iyang mata gyud, no? ug maigos kinomo lagi. Tapok yung gusok sa lubot mga higala. Muna, kada karon. Ingon si Congressman Pulong. Sige, kung gusto nyo kagsumbagay, iniguli. O niya, pirmahanay mo sa abogado. Kaya base niya matigba ka, lain na po ng kasong atubangon sa mga Duterte. Di ba? Okay. Sobra pa ni sa doblado yung pustaanay siguro, ani. Pero kana iya, ha? Kanang kabuang lang na. Haron ingnon nga, isog siya, kuyaw siya. Munang iya gi-schedule nga, wa gyud si Mayor Basti, haron ingnon nga nanalo si Mayor Basti, siya mo'y isog. Tikalon nga tao gani. Tikalon nga tao. Nya karon iyang giingnan si General Fillmore Escobar nga talawan. Kay didto daw si Escobar, sa tarmac daw sa dihang ila daw gisapwang si Digong. Wa man gyud daw moik daw si Escobar, gapaduko-duko daw, iya daw gitabisan daw, nagpaduko-duko ra daw si General Escobar daw, talawan daw. Talawan. Supo siyang Escobar kay si Escobar day naglikan ng istorya nga ang mga pulis iyahang gipugos og paadto sa Rizal Stadium alang sa iyahang boxing dito. Ingon siya nga kana si Escobar talawan ng dako. Dito na. Nagbidyo-bidyo man na dito nya kahuman. Agi ko sa iyahang tungod akong gitabisan. Duko ra na si Escobar. Si Torre. Kani mo nindot. Kani. Escobar versus General Torre. Ano man? PNPA versus PMA. Retired versus active. Gwapo ang tail of the tape siguro, ani. Pare-pareha po sila kadaka. Mato ka dito kang Basti. Pang heavyweight mo to si Basti. Nya ikaw, saman ka, bantamweight. Patay ka dito. O di lagi makalapos buko-bukong kinumo Mayor Basti, murag buktot gi abto ni General Torre. Mabuktot yun. Kani nindot ni nga match. Kani. Retired na mo na si General Fillmore Escobar. Ikaw active pa man ka. Sige, suda unsay nga rules ay observe, boxing rules, MMA, kanang unsana, kanang ultimate fighting challenge. Pili. Wapo ni promote. Atong hayron siguro si Bob Arum man o pare-pareha man ni sila kadak. Pare-pareha og lawas. O niya, active versus retired. Bago pa man po ni retire ni si Fillmore Escobar. Kani mo inindot. Daghan yung kayong mutanaw ni. Dirhigyo ni masukod ng abilidad ni Torre. Kani mga lagpot ning uban ani mga igalag maigo sa run house ni kuan. General Escobar mga igala. General Escobar mo. Dinigid makitaan. Ang issue din nga ma-resolve. Sino ang magaling? PNPA o PMA? Sino ang magaling? Retired or active? Sino ang magaling? Si Escobar o Torre? Kana. Muna inindot kayo. Ayro nyo si kuan ni Bob Arum siguro ipapromote ni ayo ni nindot ni. Dito sa Aranita para daghang makomodik nga mga kuan. Kining unsa ni? Kining fans nga mutanaw. Tanaw na to. Kung unsa gyud na kagaling na si Torre, di ba kani magdagan-dagan mga igalag maigo ni sa run house ni kuan. Ni General Escobar. Kuan man po ni kining maraton man po ni si Escobar. Sige man po ni og kuan. Pasingot. O niya, swimmer po ni. O kuya po ni stamina. Di rin lagi masukod mo ni nindot. Escobar versus Torre. General Torre versus General Escobar. Pareho general. Pareho ni Agi o PRO 11. Walang mapi-impeach si Escobar. Pero pareho ni Agi PRO 11.
So, din masukod. Sino talaga magaling? Kasi may mga istorya manggod na ay manggod ni kanang buraba o competition ang PMA o PNPA. No? Pag-abot sa leadership. Di na lang tayo sa leadership. Di na lang sa training. Kinsay kuyaw. Ha? PMA o PNPA. Daghang man nga ito na. Namupan sa mga PNPA dito. Mupans po mga PMA pod. Unya kahuman. Naapoy mga civilian nga fans. Kana, sure ball kita maka-generate ana. Schedule dia, okay? Naaraman ni permanente diri sa Escobar, Pilipinas. Ayaw si panghagad ana ni Basti niya. Imong iatol ang schedule nga naa siya dito sa gawas niya. Maingon na ka, default. Winner by default. Pastilan. Kanang sure ball nga mutungag yun ang imuhang kontra. Na ay promoter para ma-schedule yun. Naapoy, kuan ka ng weigh-in. Oh? Timbangay. Ha? Kinsay bugat og itlog. Inig timbangay. 120 pounds itlog pa lang. Agaray. Bata ka. Oh. Bitaw ka ni nindot ni may galang match. Ha? Mutanaw gyud ko ani ba? Mo absent gyud ko ani dinhi sa issues masa ba? Bahala na. O mo absent ko pero mag-live gyapon ko. Kaya ako mang-i-cover dito. Ha? I-cover man ako ang kanang kuan. Ilang away. O mo live gyapon ta dito, di ba? DJ Sweetheart. Anindot ni, oh? General Escobar versus General Torre. Ha? For 12 rounds bout. Uyaw. Hinigyon magkaalaman mga higala sino talaga ang magaling. Ang active o ang retired? Ang PMA o ang PNPA? Ha? O kung di ka gusto kang General Escobar, si ko ano? General Bato de la Rosa. Ha? Kay imo man ka ng dakpon. O kana, sige. O? Matag magunitan ka ni Senador Bato. Ang butag di ba na malungis ng liog ni mo? Ay, liso ni General Bato de la Rosa mga igala nga, kuan? I mean, ay lawas ni General Bato de la Rosa nga. General po na. O, Senador General man na. Magunitan ka na, galiso-liso ang lawas mga igala. O? Basig, mabayot na hinuon na si General Torre. Mabayot si General Torre. Sige na lang, himas-hima sa dughan ni kuan, Senador Bato. O. Kana, pamilya na. O, General Escobar. O, General Bato de la Rosa. Kay lagot ka man ka na. O, kana, piliin ng duha. Ayaw na Mayor Basti, kaya wadyo kay bawat din na. Mamatay ka gyud din na, musukol-sukol ka na. Bantamweight versus heavyweight ng may tamo ni mo dia. Mao na mga higala, para mutagam ba? O, unsa gyud nang iyahang kanang uwag din ha. Kay gusto lagi. Tabunan mga higala ang mga nagapanghitabo. Mga kapalpakan, mga way na himo mga higala nga mga proyekto pero naay kwarta nga gipgastos ang gobyerno. Ambot karon og unsa na po i-report sa ato ang presidente nga wa man gyud siya mga higalay na himo. Siguro ang iyang i-report katong nakakuha tag 1% mga higala nga konsuelo di bobo dito sa US sa tariff. Mao to iyahang i-headline siguro. Mo to iyaha siguro i-headline sa iyaha mga higalang State of the Nation Address. Nga naman. Wa man siya ma-mention nga mga proyekto. Karon, ang iyaha mga higalang sekretaryo sa Department of Public Works nga si Bunuan. Iingon nga daghan kay 9,856 daw ka mga flood control project ang ilahang nauman. And only to find out mga higala, nga wa man di ay klaro. No? Wa man di ay ni siya'y kining gitawag natog kamatuoran ni. Kay siya mismo, ang mga taga-DP mismo, nagsulti nga walay konkreto nga plano mga kaigsuunan ang gobyerno mao nang hangtod karon mo ulan, mo bagyo, baha gyud ang abton ilabi na dito sa Luzon. Pero paistoryahon nimo si Bunuan, daghan na daw kay nahimo sila mga higalang proyekto. Lahat ng flood control projects all over the country, we have already completed, I think, 9,856 flood control projects.
that had given immediate relief, especially sa mga low-lying areas. Nire-report ko po na lahat ng flood control project. Muna ingon ni Bunuan. Completed na daw. Unya, wala na daw mga higalay. Kung dako na daw nig matabang sa baha, asa maroy natabang ni samot man hinuon mga higala, ang baha. Tanawa ragot. Unya, mao na pod ni mga higalay sundugon sa tong presidente unya kaning istorya ni Bunuan. Mao na pod ni istorya, mao na pod ni ang kuan, no? 60th birthday na gyud ay ni kagawad ni Benito. Senior na gyud kawad. Di na gyud mapugna na wad ang imuhang pagka-senior. Pero kuan na kanang blessing na. Blessing ng pagka-senior. Kay dili tanan, no, tao niabot og pagka-senior. Dili tanang Pilipino na himong dual citizen. Filipino citizen o senior citizen. Di ba? Sir Jaime Balnig din na Lagaw Jensan. Lloyd Vasquez sa may diversion gihapon na yun na himog saw-saw kay pildi ang impeachment. Diversion gihapon. Oo. Kana si Lula Dilima kulang naghandos. Kulangan daw handos. ML Laksamana, good morning. Dadapita sa may ikulan. Jo Inrina, mayong buntag, naglanog-lanog ang ato daw tingog dadapita sa may Mulig Turil. Alright, si kuan. Kining paring Jacob dia sa kining Panabo. Good morning mo dia pare. Sa kuha din ng inanak, no? Pamilya din na mayong buntag. So, naglibog ko karon unsa karon istorya, unsa i-report kanang impeachment mga higala. This is a constitutional mandate. Nga ang presidente mo report gyud ngadto sa mga tao through Congress, ayang representation mga bay. Stephen Rodriguez, good morning din na siyang asawang si Gladys. Obligasyon na kanang mga suka kanang sa city dili na siya mga higala mandated. No, although as public officer, ila lang siguro gi-formalize o kanang sa probinsya ilalang gi-formalize muna nga naapod sila mga higalay suka, state of the city address, supa, state of the province address, para dinha nila himuon. Ilalang gi-formalize, pero dili na siya gyud walay legal requirements nga mohimo sa ingon, no? Ang presidente mo report gyud na sila mga higala through Congress as representative. Ang problema, unsa roy iyang i-report nga accomplishment mga higala o plano nga himuon. Nga sulod na sa kapintulo ka tuig, more than half of his term, wala man siya mga higalay mga konkreto nga plano. Ug dayag, walay mga nakit-an nga nahimo nga mga proyekto para sa katawhang Pilipino. So, unsa roy iyahang istorya? Mao gani na, nga nagtuo ang mga Pilipino karong adlaw atol sa State of the Nation address nga ang istorya sa ato ang presidente lunlon tikal ra gyud ni tikal na pud mag-imagine na pud na siya nga naay daghang kay flood control. Asa naman flood control nimo, Mr. President? Nga gilunupan naman ganit na unsa naman ka nagsige ka na lang maghalusinit hinuon din ha. Taod-taod, balit ta mga higala, malamang pipila ka mga pahinomdom.
sa masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balita may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang 11 minutos na kalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, ato ang balikan mga higala. Now, kaning SONA, karong adlaw, gipa-suspend pa ang mga klase, no? Gihimo nga holiday aron maminaw lang gyud presidente. Ang pangutana unsay paminawon sa mga Pilipino nga maayong balita para sa atoa, no? Sa mga Pilipino. Siyempre, pag mayong ka og SONA, sa ako nang na-mention mga higala, mag-report ka unsay imuhang nahimo o plano pa nimong himuon sa imuhang nahibilin nga tuig. Kay wala mga higala gay konkreto nga plano. Walay konkreto mga higala nga kining ingno natog mga proyekto nga nahimo. Kung sa iyahang i-mention karon sa SONA nga accomplishment, katurang 1% konsuelo di bobo nga tarif. Ha? Moingon siya karon nga daghan na po kaayong flood control nga ilahang nahimo. Kay ni istorya si Secretary Bunuan nga niabot na og pila to 9,856 ang na comply na human na nga mga flood control project sa tibok nasod Pilipinas. Tanawang dagwang bunuan, no? Di kay matubang may galag kamera. Ha? Di mailhana mga higala. No? Nga ang iyang gipanulti why kamatuuran. Uy, good morning dia kang Raymond Dave Manuta. Manuta ba ni nabay sumpay ni DJ Sweetheart tanawa ra gud. Naminaw nagtan-aw sa tuwa sa Washington DC. Ha. Usa man ni District of Columbia or Washington Davao City. Good morning. Now, kani mga higala nga kuan panahon o moment very important because dinhi mo isaysay ipahibalo kung wa makaibalo ang mga tao kung unsay imong nahimo o imuhang mga plano pang nahibilin nga himuon. Unya wa man kay matumbok. Ha? Peace and order, pertindaghanag mga ngilngig nga krimen mga higala. Drugs nagbaha. Sus Ginoo ko. Imo na po nang i-report na nga daghan kaayog nahipos nga droga ang mga pulis. Ang PDEA. Oh. Diba? Imo na po nang i-mention. Ginoo ko. Di man na mao mga higala. Wa gani kay pagawa sa estimate kung kada bulan sa tibuok nasod Pilipinas pila ka sako nga droga, pila ka kilong droga diri na tuyok-tuyok pambaligya. Nya pila ra man ang nasakmit in town sa mga pulis. Oh. Wa masin mao na po na ang iya mga higala i-mention. Unya kahuman, mangayo na po nag 1 billion mga kaigsunan kay para gastuon sa iyang suri-suri kamangging ganyo kunog mga negosyante mububo des Pilipinas. Wala na gid. No? Ambot kung iya ba nang i-mention na mga higala ng nitabo siyang asawa nga naa man nay relo mga higala nga GPS sa US authority. No? Para mamonitor asa permi sa toa pa out on bail na kung maohon. Ginamonitor permi mahigala sa US authorities. Ay nako. O kung kini mga higala, kani karong SONA napa siya nabilin nga na una siya matapos napa siya mga duha pa ka SONA ata. No? Napa sa mga duha pa kasuna siguro nga mabilin DJ Sweetheart, tama ba ko? Oh, para kuan kining una mahuman, I mean ang iyahang kining termino. Ang problema diri mga higala gikan sa first SONA niya hangtod karon. Wa man gyud nangatuman, wa may kamatuoran katong niaging SONA,
1,500 pa itong flood control project. After 3 days, gibaha. Pagpangutan na, Mr. President, sabi mo, ganyan-ganyan. Marami tayong flood control project, ba't binaha tayo? Kasi binangga ng barko, tanawa ragot. Ha? Pagkahanggaw mga higala. Binangga daw ng barko. Kaya, nasira ang mga flood control project. Awa ragot na. Nasa pusi ng mga Pilipino, imbis puso, mga higala, na himong pusi. Baba mo kung saan ang pusi. Ha? Wa na magkadimao ng dila sa to ang presidente, mga higala, kay buraog na paralyze ang dila na anak. Mo gani na nga magpa-hair follicle lagi para maagapan pa. Di gyud magpa-hair follicle mga kaigsuuna, naagyo gitaguan gyud siguro. Ha? Naagyo siguro gitaguan nga to ang presidente. Mao na nga kini mga higalang kuan, mga Pilipino, amot lang maminaw pa ba mo? Siyang suna siya maminaw, dili for information but for entertainment purposes. Nga malingaw ka mga higala, aning tikal sa presidente. Ambot og unsa na po'y tikal karong adlaw sa ato ang presidente atong paminaw ng iyang tikal mga higala. Ha? Di na ni suna. Tikal na ni. Unsa na pod kahay tikal sa ato ang presidente karong adlaw kay iyara bagyong gideklara nga holiday ko no. Di mahaliday labi na dito sa Luzon nga gipangbahaan dito mga eskwelahan. Ihaliday na lang para maminaw ang mga tao sa iyahang tikal mga higalag unsa na po'y pasalig na humanang duha ka tuig iyang mga pasalig wa gyud mga higala tulo na gani kapin wa gihapoy na hitabo sa Pilipinas ni samot kaut-ot ang atoang ekonomiya ang iyaharong ibalandra sureball ko kaning konsuelo di bobo ni Trump nga 1% tax reduction sa atoang tariff kung mamaligya ta dito sa US. Ang pangutana, unsay ibaligya na to sa US nga wa na may local production ang Pilipinas in town kay nadaot man ani mga higalang atong gobyerno. Taot-taot, balik ta, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the eBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3. And whether short-term period... Issue sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Kailangan pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio! Doon na may galay 21 minutos sa nakalabay humanang alas 8 sa buntag. Balik ta din sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Programang Issue sa Masa. O ba sige po yung alagad, bata-bata, June Bersamin.
kani mga higalang istorya may tungod aning State of the Nation address. Siguro puro na lang ni panawagan kay wa man gyud ni ma-mention mga higalay kini mga proyekto, mga accomplishment ang ato ang pangulo. Ang ma-mention na siguro ani niya accomplishment kaning 1% Consuelo di Bobo, no? Nga gihatag ni Trump sa iyaha. Pero ang giingon nga 5,500 infra. Nagigastuan og 500 billion. Actually, niingon si Bunuan, dili lang 5,000. 9,856 flood control project. Gigastuan mga higalag 500 billion plus. Wa gyud makita pagbaha mga higala tuara ng lutaw. Ngoro to yatong nakita in taon. Apot usaon na ron niya pag-explain ngadto sa mga tao. Magpabuang-buang na lang po siguro ning ato ang presidente karong adlaw. Mao ni suna adlaw sa tikal sa ato ang presidente. Wa gyud intawoy na himo, luoy kaayo ang mga Pilipino. No? Ang mga Pilipino perting luya. Biay-biayon pa sa ubang mga nationals na unsa naman taon mo nagpili mo presidente nga bangag. Paita. Ang asawa na anay relo mga higala GPS sa US authority. Good morning, Ma'am Ludivina Tampos Rotraga. Maayong buntag din ha, ma'am. Wa gyoy ayo. May pagdirita sa istorya ani mga higalang kanyo. Ang asawa mga higala ni Paulo Tantoco, anak sa tag-iya sa Rostan, nga namatay tungod sa overdose sa cocaine. Ni angkon, yang asawa nga si Dina Arroyo Tantoco. Nga sila daw magtiayon, nagagamitan gyud daw sila marijuana o cocaine. Nagagamitan sila og marijuana o cocaine. Pero wa niya gisabit si First Lady nga kuyog nila. Dito sa Beverly Hills, di na disgrasya si Paulo Tantoco. Pastilan. Kay naadi ay gusto nga proteksyonan si Dina Arroyo. Tingon siya kaning Arroyo, no? Pare-pareha man po siya og bayhon ni First Gentleman. Kuan siya, opisyal siya po mga higala sa gobyerno. Social, unsay tawag ani niya? Social aid. Siya ni First Lady. Ato apa burag sila gyuning grupoha siguro. Sila gyud siguro ning grupoha kay si First Lady na anay unsay tawag ana kanang GPS sa relo ba? Namurag relo gitaod sa iyaha sa US authorities para ma-monitor og asa siya. Kay meaning naapa siya dito'y atraso mga higala sa Beverly Hills. Di ba? Pero, gipanghimakak man na ni Claire Castro. Awa man yun na mga higala na kuan, dili ipanghimakak ni Claire Castro kung sa iyang tanaw, makadaot sa iyahang amo. Iyahan man po ng amo. Ang iyahang mainline, si BBM, kay sinuduan siya sa gobyerno. Basig ang iyahang sideline si First Lady. Naapod siya talent kang First Lady. Okay, di ba yan? Naapil siyang trabaho supposedly ng First Lady. Ma'am Jocelyn Tumanday, good morning din ha. Naminaw sa may Balusong Matina. Uy, mga taga-barangay Balusong. Di na barangay crossing man na din na gyapon. Balusong. Mga taga-Arroyo Compound. Naglanog-lanog din ha. Nga to ang mga higalang programa. Salamat. May buntag sa inyo. So, kani mga higalang giingon nga pagkalambigit sa First Ladies kamatayon ni Paulo Tantoco, ilahag yun ng ilimod.
Kay masumpay namang istorya nga, wow, bangag yun di ay ning kupol. Di ba? Ay nako. Timbaya sa mga handler ato diri na minaw. Sila Jan, GR, og si Noel. Oy, sige ra mag-champion si paring Jacob din na. Gilbert Bacalya Tabay, good morning. Naminaw, dinapitas may balyok. Yang asawa nga si Alice og igsuon nga si Judith naminaw pod. Salamat kaayo. Si Engineer Jojo Indrina. Naglanog-lanog ang 90.7 diya sa may mulig. Salamat. So, usao na lang ni mga kaigsuonan karon sa presidente. Unsa ka script ani? Unsay iyahang i-mention, unsay iyahang ipasalig na pod. Unsa na po yantikal ngadto sa mga Pilipino. Mutikal naman po ni kay wa mahimo alang-alang. Di ka mo istorya, di mo istorya jud ka diya, wa kay may istorya. Di magtikal. Di ba? Tikal na po moy mauna po'y madunggan sa mga Pilipino ani, no? Na minus na fake news ni Claire Castro. Ibay na sigig pop up. Unsa ning hibay sige pop up? Si Villapuerte Alper, good morning. Timbaya, Dedapitas, may lumundaw, Marilog. Si Wilma o si Uncle George. Basta mainumdum ko aning pangalang George. Murag duol yun sa impeachment. Tinuol yun ang attorney Respicio si George. Kaya maog yun responsable sa daghang tikas. Kilaliman ka, yang gipalingkod mga igala, mga second placer lang sa eleksyon. Di apay Yida Romaldes, asawang tambalos-los mga igala. Iya ang gipasulod. Bisag dito 6 nominee, gipasulod, wala gipalingkod tong nidaog sa kuan, katong third, siya mo'y gipuli mga igala, tanawa na doon. Ang nidaog, di palingkuron. Ang wa mo daog, mao'y palingkuron. Kahuman, di apay issue niya, pati nag-issue ni si George, good, no? Wala yung klaro yun kayo ang panikas ba? Klaro yun, giguba yun niya mga igala ang ato ang demokratikan hong sistema pinili ay. Kani si George, kung naamay bitayon sa flagpole may igala, usana ni si George. Garcia, dapat yun. Mabitay yun yung tawanan ni, kay giguba yun niya mga igala ang eleksyon. Tambalos-los yun yung tawanan. Grabe, ang kabuang ang iyahang gihimo mga igala. Nagamit og software nga dili accredited. So mahulog siya og tampering gyapon, kuan gyapon na siya, cybercrime. Naghimo mga higala og human intervention sa pag-relay sa mga boto paingon dito sa ibabaw. Gipang-delete wa mananghid mga higala kadtong mga depektibo nga balot nga pwede pa man to questionon. Gipang-delete sa panuha. Tigdakuha yun yung atraso mga higala ni George Garcia. Ning attorney Respicio ayaw yun ilong ining tawhanan ni kay parti yun yung dakuag atraso sa mga tao, di lang sa mga politiko. Sa mga tao mismo, dako kay ning atraso ng tawhanan. Ambot lang, og i-mention ba po na sa suna sa to ang presidente. Kani mga higalang kuan, iyahang asawa nga nalambigit kan tanto ko amot i-mention ba po ni. Ang i-mention ani niya kaniya tansya ko lang ni wa pa man ko makabalo, wa pa ko kakita o wa pa ko kabasa ug unsa iyang i-mention. Iyang i-mention din na kaning mga nangawalang sa bungiro nga kaso nga matagaan na hustisya iyang pasaligan ang mga tao. Kani iyan ang i-mention. Kaning Consuelo de Bobo nga 1% mga higala ang gihatag ni Donald Trump. Moingon siya, kadaugan na ni sa mga Pilipino ang 1%. Pero muadto ta dito mga umani diri ang mga kano mamaligya, wala tay impusar. Ingno na niya nga kini nga kadaugan. Unya iya din ang i-mention nga daghang mga commitment nga mga investor. Flood control, we are working on it. We are way ahead of our target. Moana pa na. Mutikal pa na mga higala ng presidente na to niya. Tanawa na gud.
Dili na to ipon kung pila ang iyahang nahimo. Atong ihapon unya pila ang iyahan na pod nga tikal mga higala. Pila na po itikal aning ato ang presidente. Wa man gid nakit-an nga kaayuhan. Kanang istorya sa mga sabongero, maingon na mabigyan na natin ng hustisya ang mga nawawala nating mga kababayang sabongero. Justice Remulla is already identified. Mabigyan na natin yan ng hustisya para muatsyop Boulevard po itong mga tagtungod, mga higala. Maalag mangunot ang agtang ni atong ang. Kana, muna, minsan, ginagbalik-balik ko niya. Wa maginay mo, unsa man be? Mangangkon siya itong tulay nga nangahuman ato sa Duterte administration, nga siya mo'y, nga sugda sa Duterte administration, nga siya mo'y nagpahuman. Unya, og mahugmak, kay sa pag-take over siyang administrasyon, gisinampang kong, kay grabe ang korupsyon. Duterte na yung pasangin lang, pero human na siya dito nag-picture-picture sa opening. Pastilan yun. No? Unsa pa? Yang i-mention, pag-abot sa education, nakapaglaan na tayo ng malaking pondo para sa ating education. Ana na po na siya. Para sa mga nasalanta sa Bagyo. Daghang nangamatay mga higala sa Bagyo in taon nangamatay. Di lang sa kuwan, namatay sa konsumisyon mga higala. Kay way gihimo ang gobyerno. Walay gihimo mga higala ang gobyerno. Di ba? Di ay ko data gipagawas. Paminaw mo nga data. Asa naman to kung data dyan. Kay during mga higala sa administrasyon ni Pinoy ang namatay mga kaigsuunan atong Yolanda. Kusog ka ito, 315 kph. Ang namatay, 6,352. Ang namising, 1,771. Kang President Bongbong Marcos, 145 kph lang. Ang namatay, 146 na mga higala. Bagyong Christine. 91 ang na-injured, 3 ang missing. 145 kph pa lang na. 146 na. Kang Pinoy, 315 kph ang ikuskon sa Bagyo, 6,352, almost 1/8 ang missing. Panahon ni Tatay Digong, 288 kph ang ikuskon sa Bagyo. Hapit katunga ning kang Bongbong Marcos. Pero ang namatay kang Bongbong, 146. Kang Tatay Digong, ator siyang administrasyon, 20 ra. 3 ra ang missing mga higala. So, ano siya implikasyon, ani? Hard work for preparation and education. Information dissemination. Preparation yun, in general. But pasabot, ang gobyerno mga higala na ay gihimo nga dakong preparasyon una pa ni hugpa ang bagyo. Di man na mo diretso hugpa ang bagyo, makita man na sa satellite. Muna ginaingon nato nga foreseeable. Although inevitable siya, di siya malikayan nga moabot yun, pero makita na to siya, makapangandam ta. Di ba? Mauna ang bagyo. Mauna nga gamay ang casualty atol sa Duterte administration bisan og 288 pa kilometer per hour ang ikusgon sa bagyo. Mas hinay, almost katunga 100 kapin lang. Ang kang Bongbong Marcos pero namatay pertindaghan na 146. Kumpara ni mos kang Digong nga 20 lang. Ang diferensya ani is preparation. Atol sa Duterte administration, dunay preparation ang gobyerno. Dunay information dissemination. Naay mga contingency fund dayon.
Dere mga higala kang Bongbong Marcos o kang Pinoy wala gyud. Igon lag hinay nga bagyo moingon ng presidente wala na tayong magawa kasi ano yan darating at darating talaga yan. Antayin na lang natin kailan yan aalis. Ha? Tindaghanang nga matay mga higala. Why gihimo ang gobyerno? O saroy i-report nimo sa imong State of the Nation address ana. Kulang ang preparasyon. Bisan ang mga taga DPWH nagsulti nga wala na nahitamong dredging kanang pagkalot ana mga higalang mga yuta og balas nga ni pilit na nga na sa kasapaan hinungdan ni mabaw ang sapa gamayng baha mo awas dayon adto dayon sa mga kabalayan kay walay gihimo nga dredging naay pondo pero way plano mao na palpak gihapon ang resulta mga amiga o mga amigo. Kay dapat consistent din ang atong gobyerno anang ilahang program of works, di ba? Consistent dapat ang gobyerno. Na kada bulan, na sila himuon nga dredging labi na kung magyagbaha kay naa na pud nay mga sediments nila kinahanglan habuaon na ay budget. Ang problema kay nagsigig himo-himog project ambot lang kung dili ba ni mga ghost project ni mga higala kahuman walay dredging daw. Mao nay ingon sa mga taga-DP nga mga sakop ni Secretary Bunuan. Pero si Bunuan pa istoryaon, we have already completed 9,856 flood control project nationwide. Pero pagbaha mga higala, Ginoo ko ng lutaw. Palpak mga kaigsuunan. Puro lang hallucination o advertisement ang gihimo karon sa gobyerno nga serbisyo. Puro lang siguro ni mga higala virtual. Uso naman guna ron virtual. Naanay virtual company, naanay virtual nga kanang kalaban nimo sa gira, kalaban nimo sa boxing, virtual. Hasta ang serbisyo publiko mga higala sa gobyerno nahimo na karong virtual. So may pasabot anang virtual Digi Sweetheart. Usabot pasabot anang virtual. Sa mata makikita ang mga muta. Puro na virtual. Uyab. Virtual. Virtual. Sapa. Halos lagi. Virtual na tanan. Mga transaksyon. Virtual. Taon-taon. Balik tamay gala. Human pipila ka mga pahinom-dom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa.
Issue sa Masa, uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik na maigala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Samtang 42 minutos na nikalabay human ang alas 8 sa buntag. Balikan na ito gamay mga igala ba? Kaning katawanan nga istorya may tungod kang General Torre. Kay gibunyaga naman gulo siya sa mga Pilipino nga General Mambubudol. General Budol. General Budol mga igala. Kay kanang iyahang approach lagi. No? Nga budol ba? Nahitabo din sa KOGC. Iyang gibudol ang mga tao. Ingnan niya, nga naaday heartbeat daw mga igala ilalom sa yuta. Budol man to. Di, magyuto tinuod to. Karon, katong time nga iyang gisapwang si Tatay Digong. Gibudol niya mga tao nga na ay warrant. Wa siya dala mga igala. Nga papel, nga ikapakita. Budol. Karon, kanina po, istorya aning boxing match, gibudol na po niya ang mga tao. Nga kunuhay, nikakak si Mayor Basti sa iya. Nga kunuhay, isog siya. Nga ang mga tao, daghang mga tao ni tuo sa iya, pero iya rin itong mga polis, iyahang gipugos o pa-check attendance dito sa Rizal Stadium. Haron lang nga na ay mo tanaw sa iya. Haron ingnon nga daghang mga tao nga ni tanaw ginunta dito pero gi-frustrate ni Basti kay wa mo to nga si Basti kay nikakak si Basti sa iyahang mga kinumo kay nakitaan nga nagpractice siya og boxing sus Ginoo ko. Murag giango-ango naman siguro tiguangan ni na para ba unta ni usa ka tuig una mo retire pagka pulis mga higala. Pero ang iyang style dili man style sa ango-ango, style na mga higala sa budol. Budulon ba? Iyang gibudol ang mga tao. Kay nakabalo di ay siya nga si Basti mulakaw. Mong iya day yung gidali-dali og schedule og Domingo. Kay sureball siya nga di gyud makasipot si Basti. Kay giistoryahan siya ni John Vic Remulla ang DILG secretary nga gipananghira ni Basti kay ang mayor og maglib mananghid manas DILG so makabalo gyud ang DILG nga wala si Basti. Ingon na siguro si Remulla nga kulas. Wala si Basti ron Domingo. I-schedule lang Domingo para aron mo gawas nga di siya makasipot. Nahadlok siya nimo. I-schedule dayon ni kulas mga higala. Schedule ta niyo Domingo kay para mo gawas gud nga si Basti na ningkoy. Hadlok. Ana ba? Ambot lang. Naabay boxing nga ikaw rin magbuot og kanus ang schedule. Pag hire og promoter. Kana. Sige, i-schedule. Kaya maghanani mo ng heavyweight nga kumo ni Kwan. Ni Mayor Basti. Nato lagi di ba na magtapok ng gusok sa muhang lubot? Maigo ka. Maigo sa one-to combination Kuya Jun Cordoba. Di ba ka magtapok ang gusok sa lubot aning General Torre? O kanina, ingon ko. Ayaw na lang na si Mayor Basti. Kaya wak yung kay dag-anan. Mismatch. Pili si Bato de la Rosa o si General Escobar. Kana, nindot na nga fight. Nindot na nga fight. Away mas ni General Escobar kay iya mangging na General Escobar nga talawan daw. Iyaha daw gitabisan nito Starmac pag sapuang niya kandigong kay magpalag-palag lagi daw. Apil gyud daw sapuang gyud daw. Iya daw tabis-tabisag ayo duko-duko daw si Escobar daw. Di gyud daw kaharong sa iya sige daw, okay. Match mo. Kay pare-pareha mo kadak No? Graduate sa PMA o graduate sa PNPA. Sino ang magaling? Di ba? Ako, pusta ko kang Escobar. Pusta ko kang Escobar. Kanang duha ka tiil ni Escobar, murag mag-abot yun as naog sa duga ni Torre ba? Naapay run house ni Escobar nga partikusuga. Patay ka yung Torre ka. Basta, fights ka na. Kaya pare-pareha mo ka na ka. Pare-pareha guide.
Pareha mo general, pareha mo na imong kwan. Ato nang hayron tanang mga pulis sa PRO 11 kay nahimo man mong kwan din na kanang regional commander. Tanaw na to kisay mas daghang fans na sa PRO 11. Ha? Si Tory ba o si Escobal? Oh, nindot kayo na. Ha? Dublado ka Juvenal Burgos. Ha? nindot ni nga match. Oh? Kisa kay hayron na to promoter ani. Di na si Bob Arom, sindikatom na si Bob Arom. Ha? Basig padag-on pa yung story, ana, para na po yung rematch. Ha? Katong promoter ni Pacquiao, ayaw to. Otro po to. Ha? Gitabla para na i-rematch na po. Ha? Business as usual. Ha? Dili to pwede. Ngita tag, mayo nga promoter. Ha? Escobal versus Tory. Mo na pinakanindot mga igala. Puro general. Puro niagi og PRO 11. O niya, ato anang pagawaso ng mga pulis na PRO 11. Libre, musulod. O, tanaw na to, kisay mas daghang fans. Si Tory ba o si Escobal? Basig ginigawas daghang fans si Escobal, mga igala. Ha? Pagtanggalo ng Tory din ng mga pulis na PRO 11, kaya wa mo pakpak siya, ha? Muna'y kadakong bahak na gyud, no? Pastilan, ha? Si Atong ang dapat mag-promoter, kuya. O, kana, kay kato, haod po kay itong sugal. O, si Atong. At taon-taon, ato ni may galang balikan, malamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the eBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer. Issue sa masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Yo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 49 minutos na. Ay nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Maunay nindot kayo mga igala na itong pabuton. Ha? Hayron daw si atong ang promoter aning General Escobal versus General Tory. Ha? Boxing match o unsa ba? Kanang Ultimate Fighting Challenge. Ha? Si Dens Sarte. Good morning din na Dens. Ultimate Fighting Challenge. Escobal versus Tory. Asa ka mo dia? Ha? Kaya nga man siya talawan si Escobal. Hagara si Escobal. Kung di mo sukol si Escobal, tinuod yun nga talawan. Pero kung musukol si Escobal, sayop ka. Di ba? Sige daw, hagara daw si Escobal daw, be. Hagara daw, be. Hapak. Kung iso ba yun, hapak, ha? Diba, ano ba na? Itong elementary ta, itong una. Hapak, isa isog. Hinay mo hapak. Talawan, hinay mo hapak. Pag ang duha mo hapak na, ingnon dayo. Sige daw, be. Kuota daw ang iyang itlog daw, kung isog ka. Pag kuot, mga igala, binukbukay diretso. Hikapa daw iyang ilong, hikapa daw iyang dalunggan daw, be. Isog magkaka. Diba? Anak dayon ba? Pero kani mga igala, atong may bawan. Kung tinuod ba yun, nga talawan si Escobal. Kaya mo may yung istorya. Talawan daw, kaya yan daw gitabisan dito sa tarmac. Duko daw si Escobal. Wag daw mo tanaw siya, wag daw mo harong. Talawan daw. Talawan. Sige. Ultimate Fighting Challenge. Daily Boxing. Ultimate Fighting Challenge. Appeal ng kick. Nilukay. Unsa kay mga martial arts anang involved gani? Boxing at Thai boxing kanang
gripple, kanang kuan ba? Burag wrestling ba? Oh. Di ba? Burag mo man na. Oh. Sige daw. Hagara daw. O, dili man gani mo gawas. Di man ni mo atong Singapore sa Escobal. Naara man ni permit sa Pilipinas. Hagara daw. Schedule daw. Kay wa naman nilingaw. Kay retire naman ni. Be? Kung isog ni si Torre. Sige daw, be? Kay Palawan man ka si Escobal. Sige daw, be? Ha? Ha? Dire gyud makita ang katag. Ako lagi. Mulib lagi ko dire sa programa. Oh? Pero dili mag-off-air. Mag-live lang dire sa program. Mag-on-air gyapon ko. Kaya ako mang-i-cover. Oh, tuwa na, naigo na ang naong. Natanggal na ang ipon. Diba? Wa na. Nagkapuliki nagsagang sa run house. Di ba? Di rin magkaalaman. Pero, o dili hagaron ni General Torre si Escobal, bot pasabot si General Torre ang Talawan. Ay hadlok siya og suklan. Na din ha ang konsepto. Hagara si Escobal, pag ngitaw schedule, kaya di man ni matog Singapore. Ha? Naaraman ni permit sa Pilipinas, kaya retire naman ni ron, nag-jogging naman swimming. Ha? About mo kay General, bago ra po ni retire. 2 pa katuig, tama-tama yun eh. Na ikaw mo, retire na po ka, usan na lang katuig, murag dili kayo layo. Ang inyuhang kining edad. Atong tanawon, kung sino talaga ang magaling. Ang graduate ba sa PNPA o graduate ba sa PMA? Nga tawa ron ang mga pulis. O kana, sakto na. Ana ron mga pulis dinas katitipan o sa DCPO. Kana, sakto na. Haron masukod yun ng kaisog ana ni Torre kung iso ba yun na o tika lang yun na. O dili ni siya muhagad mga igala kang Escobal o sparring. Bot pasabot siya ang Talawan. Kaya mangyakusan si Escobal nga Talawan. Talawan. Halos na lang ingnon niya, putig itlog. Kung dili niya hagaron si Escobal, siya ang Talawan. Nganong Talawan man siya dyan? Nga, siya may ningon kang Escobal nga Talawan. Talawan siya og suklan. Hadlok siya og suklan siya, patulan siya, hadlok siya. Mo nang dili siya muhagad. Di ba? Iba may statement. Nakita kami niyan. Yung video yan doon. Yung tinitigan ko. Yumuko lang. Di nga tumingin sa akin. Ana si Kwan. General Torre. Ano yan? Duwag daw. Duwag daw General Escobal. Sige daw, be. Kung talagang matapang ka, General. Sige, hamunin mo si General Escobal. Mag-schedule, yung may promoter talaga. Para masukat natin kung sino talaga ang totoong matapang. Ikaw ba o si General Escobal? Sino ba talaga ang magaling? Ang PMA graduate or ang PNPA graduate? Yan. Ato ng paabuton siguro. Nindot kayo na, di ba? Paring Didi Siga. Nindot kayo na paabuton mga igala. O siya resulta na. Dako yung kayo ng pustahan na iba. Round 12. Kanang pinanitay yun. Okay. Naapay push-up ni Torre nga. Ang tiyan nalay mulihok may gala. Di na mulihok ang sikog ang dughan. Ang iya nalang push-on mo iyahang push-up ba na? Burag jir-jir man ang imuhang style, General. Di man ang push-up na. Ay, nako. Ato na lang pabuton mga igala karong adlaw kay magsuna ra ba ang atong presidente. Unsa na pug kay tikal ani basig iya nang i-appeal sa iyahang tikal ng kanang pagka-champion ni Kuan General Torre sa boxing kagahapon dito sa Rizal Stadium. I-appeal siguro na niya mga igala. Anyway, ang ato ang dinhi mga bay. Nganong magsige man tag istoryag ingon ana nga daghan man kaayog problema ilabi na kamong mga taga-gobyerno na amoy obligasyon nga tabangan ning mga tao. Pulis. Kanang pulis dito. Manila under ni Torre. Na kay obligasyon nga tabangan ning mga tao. Hakot ang mga guba nila, mga balay, mga kabtangan nila din na. Tabangag kanal haron nga mo hubas na yun ng tubig. Nagsigi imo hinoong
gipangpugos ang imuhang pulis mismo tabang adto sa mga nangabahaan. Imo hinuong gi-require nga motambong dito sa Rizal Stadium aron tan-awon ka lang dito, pastila nimo. Nga kabalo naman ka sa sinugdanan nga way may tabong away kay Mayor Basti tuwa sa Singapore. Kay nananghid na daan. Diba? Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na, ma'am. Oh. Asa man ka nag-adto, ma'am? Ha? Nakaapas pa. So, kanang imuhang gihimo kabuang na. Klaro nga kabuang. Imbis ang imong pulis, imuhang ingnon adto tangadto sa mga nangabahaan ato ang tabangan. Ang imong gihimo, imong giinstruksyonan ang ilang mga labaw nga paadtoon sa Rizal Stadium aron tan-awon ka lang dito kay nidaog ka kunuhay sa boxing nga deport. Wala gud na pagkahangaw. Sayang-sayangan nimong oras. Sweldo anang mga pulis nga dapat unta makatabang paunta na sila dito sa mga nangabahaan. Imo lang yung ipaanha din na sa Rizal Stadium aron naa lang yung kay fans. Usa na katunturugok mga higala nga desisyon sa usa ka PNP chief. Padtuon lang niya ang mga pulis dito sa Rizal Stadium aron lang siya tan-awon nga daghan mga trabahoon ang mga pulis. Kay daghang nangabahaan sa Bagyo. Wala gyud mga higala na magkadima o ning trabaho. Ay nako. Kabsa na punta mga higala sa oras. Dini sa tuang panagkuyog, panag-uban-uban sa programang Issue sa Masa. Dini sa 90.7 Love Radio. Sa ngalan na lamang sa kinatibuk aga puwersa. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Apan una ta baga higala magbulag-bulag ato ang pulong pamalandong una karong buntaga. Higala walay bakak nga mamahimong matuod. Apan daghang matuod na himong bakak ngadto sa dili makadawat. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang tunong mapon, samang tagna samang istasyon, Love Radio 90.7. Salamat, mayong buntag, and keep safe always, mga bay. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Issue sa Masa. Issue sa Masa.